Hoy, ito muna. To sa isingit ba ang mga nagtrending kagahapon sa social media o sa Malingaw Facebook? malingaw ta. Ay, ambot lang, malingaw ba mo? Kamo labi na kamo mga banang ang mga palahubog? Ha? Sa magmahay dayon mo, ay kanang magmaoy din mo, magmaoy? Ha? Talisod na rin kay mo kargahon, kay di na mo kabalo mo lakaw? Ay mo kumpiyansa. Kay nay usa ka inahan karon nagtrending ang iyang picture sa diyang paggiapas niya ang iyang bana kay hubog na, hubog day ka, way problema. Lisod day kay ka, di na day ka kalakaw ha. Tanawa ang gibuhat sa maong asawa mga kagahi. Ha? Tanawa. Sige, Kay sa mga kung yun. kamo mahubog, basig inganion mo. Mura mo og kanang baboy nga dalon dito sa tabo. O tanawan ning usa ka lalaki nga tungod sa kahubog gikarga tawo mura siyag baboy nga butakal nga gikarga kay dalon dito sa tabo mga kaigalaan. Kasi ikargahan na to. Motor ka na bitong burag sa kita ka nang sa mga sa bukid. Kanang sidecar. O anong burag kabalabal o na gibutang ka sa likod ay. Nga, gibuta ka. Butakal, habol. Dawa, mirese. Kaya, magyug ka mata, yapo, ka mata. Mga kamata. Ha? Basi pag mata niya, tingala siya, gikipir kilo na siya siyang asawa. Pero mo lagi nino, ang asawa mo lagi ni nakalami. Ang asawa, bisag kung sa kalagot, at least, ang pagkaman na, gihabulan mo mangyapon na ba? Gitrapuhan Gitrapuhan gyapon na. Bisag kung sa yaw sa asawa, ang ending ana, pag mahuwasan na, timplahan gyapon nagkape. O sige na, inom na diya, para mahuwasan ka. Ana, gyapon na. Ikadua, ingon nila, ang ikadua nga nagtrending, ingon nila, kamo mga babae, ay daw nung pamili mga lalaki nga mga arte. Sama ni sa Juana, gihimong swimming pool ang basakan. Basig nalingaw lang siya kay humana siya daro. Pausan, no? Ni Daibo. Yo! Maniguro lang sa ko. Dili ni katong hubog ganina nga nakamata. Dili. Basin! Or basin mo niyang before nga video. Basig wala kato ganina before. Unya nakamata. Mo na Na after. alipungawan ba? Mao na ni kalakiyan eh. Alright. Haba. At ikatulo, last. Kani. Ah? Kaning usahay, kaning atong pagkabugal-bugal usahay, ay mo kumpiyansa ha. Kaya ang ending nun ani, makapuli kita, na usa ka lalaki, nagbugal-bugal, nagpa-picture-picture, gisulod niya yung ulo ng kahoy. Picture-picture. Ang ending karon di na makuha ang yung ulo. Tanawa. Tanawa. So nahitabo, nahimo na nun siyang kuan. Kanang part na nun siya sa kuan tourism. Tanawa. Tanawa ni itong mga, ano sa itong mga gara-gara ba? Tangin Diba? Dili na po ni katong human sa ligo sa basakan. Daddy! Dili, mo ni ang kainom. Kaya mo nang wadi sa kapas. Sa inom kay na. Wala makuha yun. Supposed to be sila na dapat doon ato magsalom-salom. Tanawala naman. Nakasa ato mo din eh. Wala na siya kagawa. Asa naman ito ang kauban? Ay, tabang! Di na matangta. Yan po ang ating mga trending.